Sumasaingon ka na lang. Siya kayo mag-iiba?
Hindi kita talupan. Kuya, diretso lang. Sige. Kailangan mo, right, pasan. Ay, may naulong. Ulang. Dapat may bako kayo. Kayo na si Madam. Habang nagdadasal ka ba, hindi?
Gilid to. Ay, naulog Tot, sa gilid basket. to. Oh. Gilid, gilid. Basket na, naulog sa basket. Ito. Gilid. Dali. Sa basket, Noy. Bilis. Oo. Kaya na, Bebe, lakaw na, Bebe, lakaw na, Bebe. Dapat may manalo kayo. Tigsik nyo lang. May ano? Nadasis. 4-5. Kaya go, go, Bebe, go. Ne. Baka maano ang ano mo. Maumbasa na siya. Oh, oh yan na. Kaya pa, Be? Kung mga nahirapan na mag-pwede ka, dumudum pa. Kaya nga, mahirapan sinda. May sindat ako. Oo, comfortable sinda, oh. Ba't asya nag-exhibition ko sa'yo? Marching. Ano, Be? Okay pa? Kaya Ikaw pa. na, ano? Kaya pa? Nakulo ang dara-dara niya, oh. Pantano. Kasi na yung pulang kita.
Akit na, be. Lakad, lakad, be. Be, lakad, be, lakad. Ay, kayat-kaya po. Ba't nilalaglag ang kayat-kaya? Luway lang, luway lang. Naglalakaw man talaga. Lakaw na muna, Bax. Lakaw na muna. Bax, palakawin mo na muna. Palakawin mo. Gilid! Gilid!
Kaya gani. Makayunan ba ka, di ba? Ay, mahangin na inay pagalo na. Angin na inay pagalo na. Day, mapitulog sa room. Day ba? Kaya pa, be? Kaya pa? Hoy, sakat! Magayunan ba ka? Ngayon, sa akin. Uy, maipit na siya, oh. Baka madapa. Bakla. Nasupot siya ng puti. Nasupot. Nasupot siya. Inising na. May tanag uraw-uraw na. Nag-gans na. Ay muna ka mo mag-hero, ura pa man dyan. Kaya nung hero lang
Pero naka-smile ba? Naka-smile ba kira? Bako na magaw, ano, nawa sa so. So ito, si Dan, no? Nakalipistigon pa lang si Dan, no? Dan! Usok ta, badyaw. Badyaw. Direct exhibition badyaw. Uy. You finished? Feeling good? Inuran sa mga agta. Inuran sa mga agta. Dapat pinenta mo si Andre. Dapat pinenta mo si Andre. Kasi si Andre, nakukurang kulay. Sarawan nito ko siya. Hindi ka magkakita. Ano si Yasin, oh! Oh! Si Yasin, oh! Ayan. Bigla na. Ano pa? May double time! Mayagta. Murag na ang sinasagta. Eman water. Water. Okay,
ko mainom. Dyan. Dyan. Ito na. Hindi na magsusuan. Man, salah dua daw man. Salah dua daw man. Guys, smile! Kurang nagbigay natin. Oo, talaga. Tawa! Oh, talaga po, magtalipon kami kay Bakla. Talipon ka mo, tandaan. Lalo na pag tinawag yan. Sige lang. May mga nagtambay yan. O, ilim mo, sindan, natakpa, naka-auto, oh. Mga buwa. Oh, talibong. Bak. Uy. Hindi kami. Tapak paano, mapainom kaya. Ay, may uli. Guys, smile, smile! Uy, uy! Pero pinaputan mo naman anak ko. Ano? Pero pinaputan mo naman. Yan, yan. Buha, ito walang kawon sa dyan to. Pinakalang kawon. Birthday nga ni Gunyan. Hindi ko lang ang makanda. Para may maluto. Ay! Para may maluto. Nag-iba. Wala nang laog. Wala nang laog.
Sa live? Nahulog kayo po. Yeah. YouTube. Kabo. O Jensen ka kaya, minus na yan. Ulog na naman. May naulog. Hindi man ako may nakalig sa iba. Araw. Nakakonvoy ako sa buhok. Balat mo muna, Rice. Uy, may naulog ko. Man, may naulog man. Ate Lon. Ate Lon. Wala ka na. Mom, panel! Uy, ano masunod? Naudan ba ito para ba ito? Ano? Minus na yun. Wala naman pa ko na. Uy, masabay pa sa live. Masabay sa live. Ako ka dyan. Sabay ka. Bakla, tukatamblihan mo dito. Ano na ang pagpahin?
naman ka mami, papi pa sa ano. Ayaw din, stick. Screw data. Boy! Dan, tubig Dan! Dan! Mainom ka Dan, kita tubig. Dali, bilis! Bilis! Sama para video. Buang, may trapit. Agta. Dumang kita o tasan ng sentro daw. Mabuhay Briga Festival! Viva Senyor San Vicente! Taas po lahat. Hindi na kami magbibigyo sa inutan. Taas po. Madam. Nalimutan akong tubig ko. Sa pauna, nagparla. May mahagi na naman oh. Nag-exhibit siya sa mga ayun ani, makanusununo na ani. Hindi na magaling siya, kuya naman sa kanya. Dan lang. Balik na. Balik. Kuya! Ay ate! Na-rest!
Oh, hindi ko magkakaibon. Magabaton.
gulay ang giraray. Mga paungan kayo sa mga akta. Dapat ang gulayan. Baka naisip yung mga. Tingnan ko yan. Gimana na sabay ako? Ganyan sabay ako yan. Kapda-kapda, may kami yan. Bebe, yan o. Ang ano sumatuktok na yun yung lapa-lapa.
Mali kaya, dapat kaya ini nasa likodan. Dapat ang silang mainot. Kaya nga eh. Mabalyo, mabalyo, mabalyo. Balyo na, balyo, balyo. Bilis, bebe, bilis. Be, log, be. Orago, orago na. Ulit lang. Smile! Smile! Gitna na, gitna. Uy! Tara ka na. Dali. Ay, yung mga dyan. Mama, dadang. Mama, dadang, dadang. Adyan ka na umagin. Nawala na si mga pintura ka nagta. Kita. Nakataong miso. Diyan tabi, di ka tatabi, di ka tatabi. Isip, di ka tatabi. Ay, isip, taas. Dapat talo. Uy, ay nasa pulot gusto. Purok press! Purok press! Purok press! Buwan na naman nabi. Sige, wait lang. Ayan, dali. Go. Go. Bakla. Bakla. Nirip, may judge. May judge. May judge. Sa gilid kita, sa gilid. Sa gilid kita. Ngirit. Ngirit. Mupa, mupa. May auto. May auto. Iwas, iwas, iwas. Smile! Smile! Sige, galing na dyan.
ka dyan sa ibabaw. Re! Bakla! May judge! Naka-smile. Si Madya! Mabuti din yung taklag so ano nila ano, di ba? So, maganda ako. Pandal na oh. Re! Adya! Chichi! Chi! Ay, nalaglag sinilas oh! Tuwang ko. Sige pa, action! Action! Action ba tabi, mga mayan? Go.
May nakawala sa tsinelas, isa ito. Dali na pero ako. Dan! Tubig! Boy, nandiyan na, Dan! Alam na, boy! Dan! Oo. Dali, boy! Urawang tao. Dali, bilis! Dalagan, bilis! Bilis, boy! Dali! Dalagan! Ang ano? Lima na lang oh. Ayaw na music mo. Ha? Nag-ano naman sa ano? Dumansay mo ito, madangog. Bako mandangog. Duman ito daw sa ibong kain. Oh. Yan. Gari lang sa bira. Gari na buwali ko. Transfer. Nasa bira na magaling auto. Oh, ayan naman. Nasa bira na ang auto. Gari na. Ayun, ito may smile, oh, di ba?
sabi, nakatali. Nakakapatali. Bakit nadumog sila? May nagbibidyo. Nasa iyo ang presyo. Naka-spell sinda. May nagbibidyo. Iyan. Para vlog.
Madam! Forward, dali! Bilis! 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 Ayaw! Gilid, gilid, gilid. Nagulat siya. Kulang siya. Side! Side! Forward, forward. Questions! Bye! Papaligo na. Atras, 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 atras. Kaya nga ni, sana lukod magfestival. Buang. Dahil na ututusutan, sir. Ayun, nalugod. Kaya nga ni. Kaya na siya, doon dyan yung padyak. Go, sige, ano ka na isa na, go, girl.
Dahil naman ako sa ibong na ba? Mabit yung kita sa ibong. Malapit sa ibong. Move, kuya, move!
ano yan. Uy, nasa mga miss. Kuya, kuya. Kuya, kuya. Ayun, nun. Smile. Ayun, nun. Ah, boy! Yurike! Yurike! Wait lang. Ano? Tunay mo yung tanaw na set sila, no? Iyo. Wala na. Ano, yung ano pa? Ay, sige, sige. Eh. Taro na lang. Puro na marching ba? Saro na lang. Saro na lang. Marching na lang. Marching na lang. Marching na. Be, marching na lang, Beta. Putol na. Marching na kayo. Baka naman naka-judge na. Marching na, bebe. Smile, bebe, smile.
Anyari? Uy, naman sa kayo. Ilog na, kuya, ilog, ilog. Nagbalyo. Kuya Kiki, wait lang. Kuya,
Wait lang, wait. Smile, baby, smile. Eh, step na lang ha, step na lang ha. Ah, balik ka dyan. Kita ka kapag papunta na sa San Fernando ang traffic. Straight naman. Okay. Ah! Boy! Dan, tubig! May tapo ka ng saro. May tubig pa akong saro, boy. Boy, may tubig pa akong saro, boy. Dan, may tubig pa ako. Paong ka pa. May biscuit ako, boy, may biscuit. White market form. Kapag pa, market. Mother! Mano mo na kumain?